Sagad sa mga pampublikong tunghaan na misagop sa modular learning kung paggamit og module nga ipod-apod sa tanang mga tinunan. Usa sa napalantawan ang kakuwang unya sa mga supply sa bond papers o printing materials. Adunay live report si Fame Marie Dumabok. Fem. Bob, gitugan sa direktor sa DepEd 7, Dr. Celestiano Jimenez, nga natuki na sila mga virtual meetings uban ng mga superintendents nga ang ilang kahingawa sa posible unyang pagkuwang sa mga supply sa bond paper ug ang pagtaas sa presyo niini guban pa mga printing materials ilabi na atulo niya sa second quarter sa ting klase. Wapay opisyal nga reklamo na dawat ang DepEd 7 apan nakadungog na usab siya og taho gikan sa pipila sa mga magtutudlo nga dunay pagmino sa supply sa mga bond paper. Gani matud ni Jimenez nga usa na ang division sa Sikihor sa mipadangat sa kahingawa alang na sa second quarter kay nahuman-human na ang pagprinta sa mga modules sa first quarter. Lisod usab kanila nga mobiyahe padung sa Cebu sa Negros Oriental din sa gadana ang daghang mga supply. Ipa-check yun sa DTI ang mga ning-ana kay kung na ay mga violations like labi na ng hoarding, pagpasakas presyo, so at least ilang mabantayan. Samtang nagpaabot sa listahan gikan sa DepEd sa mga materyales nga nagkulang na sa supply, ni mando na sa DTI Assistant Secretary Esteria Caberte nga susihon na kini. Valid kay na nga concern. We will assure that there will be no shortage and unreasonable spikes in prices. Bahad ni Caberte sa mga tindahan nga mihimog pagtago sa mga supplies ug illegal nga pagtaas sa presyo nga usa kini ka seryosong kalapasan. It's a criminal offense. This is not the time for profiteering. In this pandemic, there's no place for profiteering. Mag-cooperate ang tanan. Gawas nga motabang ang lokal nga kagamahanan sa mga tunghaan. Matud ni Jimenez, alang sa second quarter, muabag usab ang central office sa imong bidding ug procurement aron mas dali ug makabarato sila. Ipangtan-aw karon unsay mga possible nga branches, for example sa National Printing Office nga labas lay branch diri sa Cebu, sa Bohol, sa Negros or sa Sikihor kay mao po datong i-coordinate. Bob, sa gihimo nga initial nga assessment sa DepEd 7 atol sa panghimo nga mga dry run, hinay-hinay na nga na-adapt ug nadawat sa mga magtutudlo gidikanan ug mga tinunan ang modular distance learning. Samtang nitala ang DepEd 7 og 96.7% nga turnouts kun 1.7 million nga mga enrollees na alang sa pampublikong tunghaan dinhi sa Rehiyon 7 ug gipabot kini nga mosaka pa ilabi na sa pagsibog sa pagbukas sa klase ngadto na sa Oktubre 5. Bob. Thank you so much, Fame Marie Dumabok, sa imong live report.